14.4 million pesos nga financial assistance nga gikan sa nagkadaiyang mga LGUs ug mga pribadong sektor alang sa mga nasunogan sa Sitio Santa Maria, Barangay Pusok, Lapu-Lapu City, hayan maapod-apod na unya. Human kini mapasar sa konseho. Siluan mayroon dina adunay live update kabahin ni ini. May Ses gitataw sa City Council nga kadto lang mga verified house owners ang makadawat sa cash assistance. Apan tuod kay padayon pa nga nag-abot-abot ang dugang mga donasyon sama sa bugas, lakip sa Mahatagan ang mga renters ug sharers. Sa special session nga gipatawag sa Lapu-Lapu City Council kaganihang buntag, giaprubahan na sa konseho ang pagpa-release sa cash donations ngadto sa mga biktima sa sunog sa Sitio Santa Maria, Barangay Pusok, Lapu-Lapu City. Base sa certification nga giluwatan sa City Treasurer's Office, mikabat sa 14,454,876 pesos ang kinatibuk-ang cash donations nga nadawat sa dakbayan gikan sa mga LGUs ug mga private sector. Matod ni Konsehal Annabeth Quizon, Chair sa Budget and Appropriations Committee ug sa Committee on Social Services nga inay mga housing materials ang ilang ihatag, cash na lang aron makabuot ang mga biktima sa ilang paliton. Kay kung housing materials man, taas-taas siyang proseso kay memorandum of agreement pata sa usa ka hardware. Unya before puta makamawa sa hardware, mangita pa putag asa pay barato. Moagi man siya sa procurement good nga process. So mas taas-taas galing kung atog yung ihatag nila, depende na nilag asa sila mo palit. Dugang ni Quizon, kay may survey expenses man ang dakbayan nga tag 1,800 pesos per lot sa gihimong reblocking sa dapit na sunugan, hinungdan nga tag 24,215 pesos and 46 centavos ang madawat sa 561 ka mga verified house owners. Samtang gipasalig ni Mayor Junard Ahong Chan nga walay ma-displace sa mga apektadong house owners bisan pa man sa gipatumang reblocking. Base sa gihimong survey, 460 lang ka mga luna ang mamahimong patukuran ug balik. Apan base sa verified list of house owners nga gi-certify sa DRRMO ug CSWD, adunay 561 ka mga house owners. May mga affected lots ato may nga i-transfer sila sa lain. It's owned by general mailing, no? Katong mga naigo sa sunog nga owned by general mailing, i-relocate sila sa property ni general mailing. So, masud ra gyapon silang tanan. So, walay ma-displace nila. Sa pagbisita sa RTV Balitang Bisdak, sa ilawom sa 2nd Mactan Mandawi Bridge, may pipila paghihapon ka mga nasunugan ang wa pa mahatagi og cash assistance hangtod karon. Sama ni Juben Monteroyo nga napugos na lang pagpabarog og barong-barong sa iyang luna gamit ang 5,000 pesos nga iyang nadawat gikan sa iyang mga kabanay ug mga higala. Sir, ma'am, kanang mamalihog unta ko ang kadtong mga tao unta nga wa pa mahatagi hantod karon unta inyo nang mahatagan og pagtagad og dinalian kay sama nako nanginhanglan mi pinansiyal gid ma'am. Karon gid mahuman namo ang mga planos kinabuhi nga unsaon din namo nga makabarog ni ma'am. Wala pa usab makadawat og cash assistance hangtod karon sila si Julie Fe Castillon. Di na ba mahimo nga share kay lahi mami balay, lahi mi gluto, lahi pud mi kanang kaon. Nya mo lagi na ganahan lagi mi kanang makatukod nami ba kanang para lang nami makuan bitan kay kapoy na diri yun, luoy kay mga bata bitan. Base sa data sa CSWD Lapu-Lapu City niadtong Martes, sa 560 ka mga house owners, 386 na ang nahatagan og rental subsidy sa dakbayan nga tag 15,000 pesos ug laing 15,000 pesos usab nga emergency shelter assistance, samtang 1,456 na usab ka mga renters ang nahatagan og cash assistance sa DSWD nga tag 5,265 pesos. Wala pay bag-ong update nga giluwatan ang CSWD karong adlaw. Samtang kaganihang buntag, 1,000 ka mga sinakong bugas nga tag 5 ka kilo ang gidonate sa usa ka foreign national nga gikatakda unyang iapod-apod sa CSWD. Ses kay gi-waive na sa City Council ang internal rules busa mugawas na karong adlaw ang kopya sa minutes sa special session aron mahimuan na usab dayon og payroll ang pag-release sa cash assistance. Ses? Daghang salamat sa imong live report, Luan Mayron Dina.